hapon. Dong, asa ka diri makakuha ka og kanang dahon saging? Dahon saging, ma'am. Gapangita kog dahon saging dong, kay akong isuman ugma sa kalag-kalag. Ay, madam, why problema ng dahon saging, madam? Sus, perting daghana kay madam. Daghan ka dito sa nan. Pag ana ni mo tos dalog, kwan, subida din kagamay, paliko. Pag human din mo paliko din, madam, makita din mo ito sa unahan ay daghan ka dahon sa saging dito. Di na problema. Laos ito, islit lang dito. Badong? Dool raman na. Napag-ana ni mo dito, liko din ka wala, street din ka, makita ni mong saging grabe kadaghan. Daghan dong? Badong? Daghan dito ka dong? Pirtigid kadaghan gid, ma'am. Sige dong, kay para magdala po ko dong sa among balay kay naapod dito yung mga silingan ba niya. Ako na lang pong ibaligya kay mahal kay karon dahon saging. Dito sa Cagayan dong, sa Ayala dong, nakikita ko dito kanang dahon saging nga hinalog na daan dong. Sus, ang kondong nga nipis kayo dong, kanang 2,000. Mahal kayo dong. Baligyan na lang lagi ko. Magbaligyan na lang lagi ko dong. Maligyan na lang di kayo. Oo, maligyan na lang ko. Gamiton makani mo, ma'am, ugma sa imuhang kuan. Gamay raman ni akong sumanon dong. Kami raman duwa sa akong bana dong. Pila raman ni akong pilit. Gamay raman ni akong pilit. Lagi, ma'am, dito, ma'am. Lah, pakainom-dom lagi gid ko ato. Nangutana sa ako karon ay kato si ma'am. Nga ang iyang lipstick mura magitog patay. Kalain magigatan-aon galuspad na mga agi ato. Ay, karon. Nakoy plano ako tong hinadlukon. Karon ka lang nga ako tong hinadlukon karon to sa ubos. Tuas gid siya paingon sa ubos. Gabaklay gid siya. Tuaraw, karon unhan ko to. Uy, layo naman kay ko diri. Uy, asa magkatuang di ko na tong tao. Uy, wala may kasagingan. Wala di kasagingan diri, kalibunan gyud. Ako na kaayo. Wala di kasagingan na. Uy, Ginoo ko, uy. Unsa man tong tao, wala may kasagingan diri. Wala di kasagingan. Nang, asa ito diri ang kanang giingon sa tao sa ako o kanang kasagingan ko na. Kasagingan? Kasagingan lagi daw ko no kay magsuman lagi ko og kanang nakoy pilit lagi gidaldala ba kay kanang magsuman lagi ko ugma sa kalag-kalag. Hello? Uy, abi ko bago sa inyo problema. Uy, kasagingan. Wala mo kita kasagingan diri na. Kasagingan diri te. Wala man. Naya pa manggutsad mi nakaagi din higi kan nagid mi na masok. Ngayon mo gud siya na ako nagkasagingan diri. Uy, ganina ra gid kay ko naglakawa. Ganina ra jud kay ko naglakawa kanang abot uy, layo na kay ko din nagani ko kabalo asa ko mo ba uli. Wala ko kabalo. Wala ko kabalo. Dobi karon kay igo ra man mi nag-agi diri wa gid mi kabalo nga nay saging din hi mga kasagingan. Wala, igo ra gid mi naglabay gikan labay mi dito ay. Namasok ra pud mi di pay magtud ka gadinhi. Wa gid mi kabalo. Sige te, salamat kay sa inyo te. Asa ka ang kasagingan ani karon. Asa ka ang kasagingan ani karon. Nay suba. Basing kasagingan na diha. Waon ko to akong costume karon sa katong panghaluin nako. Kung ara ba siya dito sa ubos ako tinatuon. Dili ra mo tunaw bubutan ng costume nako. Karon pa lang. Naam di malusap-lusapan karon ba? Karon pa lang. Hapit na ko mag-ilis karon ka lang gid ha.
Wala, uy, mag-ilis na ko kay basik-basakpan ko ini karon. Asa namang kuani, uy, gabiin na raw po. Gabiin na raw po. Uy, madam. Buwang ka! Kinsa ka? Buwang ka! Buwang ka! Ay, ma'am. Ay, nagkabala ka, ma'am. Kaya ubanan ta ka Buwang ka! manguha taog ka ni Kwan. Manguha. Kasuwan ta ka! Manguha. Kasuwan ta ka, buwang ka! Anong ginadlok ko ni ba? Anong ginadlok ko ni ba? Ma'am. Ikaw to gayon nagsulti sa ako na saging diri, wala saging diri sa gisa. Imo kong gi. Sige lang, ma'am. Imo kong gi. Ilan? Kasuwan ta ka. Relax, ma'am. Relax. Ikaw ah. Bastos kay ka. Relax Kasuwan kay. ta ka. Tagaan ta ka. Kasuwan ta ka. Tagaan ta kag isa kalod nga kaning dahon saging. Ay, relax lang. Ayaw kakuan. Ibaligya mo kanimo. Kung saan mo relax, nga wala may saging diri. Dili na. Oras ka wala, no? Tuwara sa ibabaw. Magkakon ka ka. Tuwara sa ibabaw. Tudluan ta ka. Ta. Isa kalod? Oh, isa kalod. Tagaan ta Isa kalod? Oh. Usa man ang halod? Kalod sa kang dahon saging, ma'am. Usa man ang halod? Trailer? Usa man? 10 wheelers? Usa man? Kuan na siya, ma'am. Kaning Kay, basta gamay ra ka, isa ra ka kariton. ay dili. Basta isa ra ka kariton na. Dili kanang 10 wheelers gyud. Pag-sure ba? Oh, lagi. Tata, ma'am. Pag-sure ba? Oh, luwag magikog sagingan dito. Imo nang bayad sa akong kadlok ka? Oh, tagaan Kapit ta pa ka. ako Oh. matay sa imong kadlok kay imong gibuot ako. Oh, ma'am. Sorry na lang kay ma'am. Manguha na lang Kudlok ta. ay sa tanan ko imong kadlok. Oo, banan ta kay to. Ta. Bantay ka lang karon walay ko na. Ayaw nagkahadlok. Bantay ka lang karon ug kanang walay ko na. Bantay ka lang karon. Oh, sige. Bantay ka lang karon walay saging. Kaay dagan